Tawa. May katawanan. So, for today's video na guys no is maghimo me og tongue twister challenge. So, mao ni diri amo ang lapok og mao na dira ang mga question. So, sa matag question is pasahon lang namo ang mga papel nga among mabunutan dayon. Ug unsay litra nga sulat dito, mao balikon namo og litok na itag 3 times o na itag 5 times. Pasikat man So, atong sugdan ang tanan. A few moments later. Oy! Bunot! Bunot! ang iho ihawa hiwaa. Balik ka 5 times! Ang iho hiwaa hiwaa. Ayok. Karon perfect ba? Ikaw naman. Sige, bunot na. No Lord. Ha? Unsa ni? Ang nakayatak. Basahan na. 5 times na ha? Ang nakayatak. Dalian. Nayatakan. Ang nakayatak. Nayatakan. Basa. 5 times! Nakayatak, nayatak. Ang nakayatak. Sige na! Ang nakayatak. Ang nakayatak. Natayakan. Ang nakayatak. Natayakan. Sunod! Yan tanan siya. Nakayatak. Ang nakayatak, nayatakan. Ang nakayatak, nayatakan. Ang nakayatak, nayatakan. Pwede naman ko dugonan ila kay basta sa mga dayon. Ang relo ni reloy. Ang reloy ni. Ay, ang relo ni. Boy, ala na sila mo boy. Okay. Nalisod ka ko ah! Kaya sa Madrid. Hindi kayo akadakan na. Six, kick, sneak, six, slick, tricks, six, tricks. Six, slick, take. Paisa na. Ito na. One more. Basa ka mo, basa. One more. Six, slick. Hello? Magpapailain mo. Next. Pwede na mag- Ilabay na ng upan. I wish to wish. Oy, ayun, dili pasahon. Oh. Raisa. Next. Di ka to ya.
Yeah. So na gitu. Sige lang. Kira. Yan na ipospos. Swipe time. I wish the wish. Kata yun, nagayatak, nayatak. Makalikot ang ahas. Dollar sa purol ni Dollar. Ang katabanero may sayad. Ngayon niya, na Mark, pakita din. Iho. Ihaw. Sige, bonot na. May mangugan. Ganyan taga istorya na, ganyan taga istorya wala pa. Basa. Asan eh? Sige. Tapos na lang natin so. Kusga. Siniko nikuha sa Sini. Biko. Siniko nikuha sa Biko ni Nika. Ay ko ang sika ni Nika, nasiko ni Iko ang ala. Siniko nikuha sa Oh, na kay Torya humon. Dari na lang. Hoy, man lagi ka ngalapo. Palapa. Ang ilok. Di makita. Basa. Kusga. Awa di na makita. Sala nang imo. Katula uy. Ang buntog ni patong sa buntog. Nabuntag. No. Okay, balik ka. Ang buntog ni patong sa butog. Ang buntog ni botog. Nasa gadas. Bonot na, doy. Eh, last. Ayo na. Ay na ba? Yato kan. Malapok akong Hi guys. Dol, kamera. Di makita. Kami kay last. Sige, pakita. Alay na kayo. Sige na, bakit na. Itong laway. 3 times. 1, 2, 3, 4, 5. Ang balay nilibay-libak. Ang balay nilibay-libak. Ang balay nilibay-libak. Ang balay nilibay-libak. So salamat kay guys no kay inyong human ang video. So please like and share and Kung gusto mo mag-watch out, comment lang. Si what's out? bye. Salamat kay inyong human among content karong adlaw og shout out karon sa among mga kauban diri sa Eskwelano, among mga schoolmates. Shout out niyo. Dire balik. Hi guys. Ako po dyan, gusto kaya kay puntong kandagan kayo mga kapok ko. Magilo ba? Thank you sa pag-support guys. I-follow mo ang Facebook page o TikTok account. Lison Valley Winers guys o sa muang hoy! O sa mga dahing YouTube channel Lison Valley Winers. Salamat kayo guys. This is Lison Valley Winers. Your stress reliever or your cause of stress.
Bale.